Sa baby boy. Dapat ako. Wow! Saka pa ang kamot ko. Kukot ang YouTube mo. Wow, bag-o dulaan ni Kit bay. Excavator. Hey! Bag-o kayo na ba daw, bay? Uy, Kit. Kit, bago na imo ang excavator. Oh, Kinsa po'y nagpalit ana, Kit? Siyempre si Kuya. Sure jud ka nga bag-o na nga palit. Uy, masina magani yayo. Ayaw po nagsaki. Uy, kay maguba na. Idubi patanawa daw kuan ni kung bag-o ba gyud ba. Ano, bag-o gyud kayo, bay? Wow! No, padyug kayo, oh. Pwede ko mahilam ani. Dili uy maguba. Laog ka pa kay nimong dulaan, oy. Mura ba nig baka kalot yung tinuod, yung dulaan man ni. Ayaw pa buot. Di man nimo ha. Lasa jud kining bataan ni, oy. Nalang kay bag-ong dulaan. Hila sa kayo, mura nagsikinsa. Dapat di ko'y palit nimo. Tanawa ra, oh. Mura joke, iyang kuya Kambogiro, nagpaugupit lang kay nagpaupaw. Mura nagsijan si ina kaisog. Dragon sila. Si Kyun si Kapataka. Patakar yung yaw-yaw, oh. Sikon, simong mata, basig matuwang tigag sikara ta kaniya. Si Kari. Sumong si Kaka Kuya. Mao na, magisog-isog, nang tug-a man siyang kuya nga murag naog bulldog. Tug bitaw. Bagan ka na to. Masumbagan. Bantay lang ka sa kuwa karon, magpalit ko ka kuwang makaon. Di ta katagaan, silaog kay kanay mong laan. Kali. Karon, karon, karon. Busog jud kay kuan niyo. What? Isa ka buo nga litson manok. Bantay na kang bata ka, di ta katagaan kay laog kay kang dulaan. Siyempre, giapila na to bisi. Hoy! Tan na to ning kuan ni kaning litson ni tan na to ning litson isangit ta to diri sa mangga kay para pag mo ang ato ram dirahon dili sila makakaon. Magaling kang kupal ka. Ay, sa kamito na to ning bisi. Ato tong litson di arang litson. Wow! Buo! Hoy! Ano? Ah, umuta oy dabi. Sana all. Litson dili ay. Hey! Ingani ang tirada sa marama. Dabi. Whoops. Uy, nilusot ang tisi. Kani. Yahoo! Kani, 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 kani. Mao na gyud ni tiradahan ni busog to kay kuan ni wa ni makapangayo sa kuwa karon. Dabi. Daw. Uy, sakto na jud kayo. Aray ko. Umuta. May maabot isangit sa nato ni. Hey! Sana. Dabi. Og sakto ra ba? Oh! Oy, way nakakita. Ah! Ah! Sana all. Ako rin di sa mga tao nani. Ay, Lamulag. Unsa man ka diri koy? Wala ra. Nagtabay-tambay ra. Nalagi umutrong koy. Ha? Humot? Oh, siyempre. Bago man kong ligo, humot yung kay ko. Di man gud baho sa tao god. Baho man gud sa litson. Aw, uh-oh. Baho sa litson. Aw, na birthday man gud dito sa atong silingan. Naglitson sila. Mao ba? Time pa. Sa mga PC ina si mong tiil. Aw, kana. Ako ana ang ibanting dito sa mga punuan unya kay mamunga naman ni hapit ning mangga. Haron dili mga tagak ang bunga ba. Kamusta pumitaw ni mamunga koy nga di ba timbunga ron. Pataka ra man ka nga mamunga mangunang mangga kung imuang isprihan bara sa mangga. Pero ay sa Unsa man ni? No? Ay, di ara day ni maong litson dam. Pero ay kitangag man ni iro gikan. Tagdiin na na. Turoy, tangag Tangag mo nag-iro unsa di mo gipangita di ay. Sikit. Bako ba ako to palitan og dulaan no? Abi na sa gina og imong giilog mong nako diri ah. Katoy mingson, bago gipalit dulaan. Kaulit ato, di na ko to makuha oy. Pero kabantay ka asa siya. Oh, siyempre, nakitaan din ako siya kay magpahambog man to siya basta naay bagong dulaan sa kuha. Narito siya oh, sa unahan nagbako-bako og lapok. Sige sige, tuon sa ko to dito. Oh, apat kuha dito kaw. Layas. Woohoo! Kalamia. Wow. Basing na yung makakita. Koy koy koy. Hoy! Kailan pa? Kuyugi ko koy bi kay mo katud. Asam na siya dapita. Binuang mo na makatod nga. Ang dulaan na naman naraman sa unahan. Tanawa lagi na lagi sa diyan. Ano dito kaw? Unsa man imong giusap-usap koy? Kani? Bubble gum. Hey! Pamaka ni moy. Diri sa koy. Oh, sige, lakaw na dito. Woo! Wa gyoy, baka kaunlay na ni kundi ako ra. Hello, kaon-kaon si Kuy Boy. Oy, si Kuy! Uy, unsa man? Kailangan si Handlaan. Ha? Ay na oy, wala ko naangol na imong dulaan. Uli dito sa inyo akaw. Sige na, God. Madula man ta. Ah, gikapoy na ko ron kit oy, di na ko ganahan magdula-dula kay binhod na kong tuhod. Sige na, Kuy ba? Kami kayo kaon og linson. Kung nakabalo man ka nga na litson, nga wa may litson diri ah. Ingat mangod ko. Lamay kayo. Patakar man ka, wala man god, lakaw na dito ka. Pangitabi kasi mong kuya, lakaw na. Layas dito. Ah, ah, ah. Isa na ko si Kuy. Wow! Naisahan yun akong bata ah. Abi niya mga kaon siya sa kong litson, laok kaysa siyang dulaan, di yung kumanghatag. Kung ara ning litson. Mamay, yalistag dulaan ako litson. Sikitsag mo, grabe sa kay kamara ba. Uy, ako litson, kit. Lumo. Abi lang yan ni kitoy. Kay mo. Ako na, kikuha niya. Ipawon sa kapataka. Ako ang na si Linson. Kuya, maninikoy nganong imong mga ilogon? Na, bataan niya. Ako ang magunang litson, God. Asa man nimo gikan ning litson kit? Sa nagburte. Oh, sa nag-birthday mo day, ikaw gyud mangangkon gyud kay mo ba? Ako ang lagi na lagi. Agay. Tagal, tarakit, tarakit, uli na takit. Oh no! Minsan mayate ko kayo niya. Upa!